Tanawa! O sunugan ninyo iyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Magkutudlo, bukuyog ko ni mo bisan asa ka mo adtong. Ang mga milom may taguanan ug ang mga langgam may mga salag. Apan walay kaigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao. Ikaw, sunod ka na ko. Ginoo, muli una ko aron sa paglubog sa akong amahan. Pasagdi ang mga patay nga maglubog sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw ug iwali ang paghari sa Dios. Musunod ako kanimo. Apan tuguti una ko sa pagpauli aron manamilit sa akong banay. Mateo Kapitulo 6, versikulo 15. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan, nga atua sa langit. Agig pagbalaan ning Semana Santa, ang RMN Production Center. Mudalit kaninyo ning pinalahi nga sugilanon nga atong gipaom ning adlaw sa pagpamalandong. I used to float, now I just fall down. I used to know, but I'm not sure now what I was made for. May mga sala sa atong isig katao nga lisod kaayo natong pasayloon. Hangtod asa ko tuba nga patig-ahon mo ang imong kasing-kasing sa pagpasaylo. An ideal looked so alive. Turns out I'm not real, just some. Mga kasama, ani akining sugilanon nga sinuwat ni Teresa Tirol. Sugilanon nga naguluhan. Hangtod sa kamatayon. Hello! Ni anak ko! Oh! Anong sad man ang face ni Mama? Papa George, kiaway ni mo? Wa, uy. Ay, naon sa kaman di ay pamila. Uy, Ay, ihag si Mama pa. Nagmidal naghag si Mama usahay. Dali, be. Naon sa man ka? Ikis pa. Ikis pag yun, be. Okay na ka. Mo giniganahan ako niyong duha ba? Ideal gid mo na akong couple. Mo kun maminyo gani ko man, no? Mangita gid ko og sama kang papa. tana, oy, mga unata. Nakaluto naman ko. Wow! O sige, luto ni Mama. Ang paborito ninyong duha ni Papa ni mo, sinigang. Ay, wow! Sinigang! Pinagagit ang Mama pa, no? Oo. Maong love gyud kayo nako ni si mama nimo. Ay, gikilig si Mama. Bata na dayon. Tilawan na ang giluto ni Mama. Sure ko, samot ka ma-in love ni Mama. Kadiyot.
Ay, ngano kialsa mo ko ni mo, George? Aron di na ka mahago og lakaw paingon sa kusina. Ay! Kamu na gid, Papa. Parang bagong kasal lang, ha? Papa, oh, may kayo mo daw di mag-alsa. Good night, Ma, Pa. Sa akong kwarto na lang ko magtuon kay madisturbo ko din sa gitanan niyo sa TV ko. Oh, ay, pagod na lang ni nato, nak. Kay gusto na sab ko mo pahuway sa kwarto. Ay, dili na, Ma. Have your moments together ni Papa while watching TV. Sa kwarto na lang ko. May buhaton pasit ko. Oh, sige, nak. Good night. Good night, Pa. Good night, nak. Oh. Salamat kay sa iyong nisud sa iyang kwarto. Mulakaw na sab ka. Maglalis na ba sabta nga wa na sa atong atubangan si Elaine? Pamila. Sa gihapon, muuli ra ko sa dili pa mamata si Elaine. Ikaw na may baw kung mangutan na siya. Sige, ato na ko. Ginoo ko. Nabugat na sa kong kipati. Ingon og sa dili ko na maantos nga itako ang tanan kag Elaine. Ay, Diyos ko. Lamdagi ko sa ngayon kong buhaton. Magkadawat lang unta si Elaine sa sitwasyon kung mahibaw siya. Buntag naman di ay. Mabangon ako. Kay base na sa Mama's kusina. Asa pa man ni siya, uy. Nawa pa man gisin ang akong gichat niya. Kung tawagan sab na ako, masuko na sab ni siya. Ang akong makamata na... Good morning, Ma. Celine, taguan akong akong cellphone. Nak! Humutagad si Mukiluto, Ma. Si Papa. Oh. Pa. Agikan lagi kas gawas. Di lagi kagikan sa kwarto ninyo ni Mama. May gitanaw lang ko sa likod sa bahay. Ang gitanom na kong kamunggay kung nabuhi ba. Ma, maligo sa ako ha sa akong mukaon. O na lang mo kaon sa Papa para may moments mo. Sige, nak. Lugay kang nauli. Tugay kong nakamata. George, nagisod na ko. Ikaw rin naglisod-lisod sa imong kagalingon. Giingnan ta na Pero bitaw. si Elaine, Dako na si Elaine. Makasabot na. di ko gustong maapektahan ang pagtuon ni Elaine. Ay sus. Katarungan na lang ka na nimo. Pero ang tinuod gusto lang yun kang muanhi pa ko ninyo. Nagpaabot pa kang mausab ang akong nauna. Dili na, Pamila. Kung naglisod ka man aning atong sitwasyon, labaw na ko. Ang hatagan na natong katapusan kining atong pagpakaaron ingnon sa atubangan ni Elaine. George, Kung makalakaw na ang atong anak padung sa eskwelahan, manghipos ko sa akong mga butang. unsa? George, please. Dili na magiday pwede. Pamila, maglalis pa bataan, ha? Si Elaine. George.
Nahurot naman ang shampoo. Please, kumabi. Oo, anak. Kadiyot lang. Nanagi mong shampoo na ko. Sorry, ma. Nakasubo na hinuon ko di mo. Makasugod na magugog panabon. Basa na ko, maong... Ma? Nagila ka? Ha? Sa bumpay ni nga akong gihiwa, nak. Thank you, Anima. Love you. Ginoo ko. Mausap lang ang tungon-una ni George. Ilugar lang ko palihugan ng gate nga puwadong. Litin ako dong, oh. Kadiyot lang ha, kay ikanaog ko na ning ako mga kinumpra. Okay na dong, salamat. Hoy, Maring. Asa dito larga si George? Ha? Utsay? Mura na kitong dagal sa balutan. Daghan kay gida. May computer pa man gani? Unsa? Kinuo ko? Oy! Oy, Maring! Ang imong kinumpra, oy, imo naman ang gibiyaan! Lo, naunsa man to? George! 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 Wala tuod ang iyang computer diri sa sala. George! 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 Nagkatang ang mga butang din ug ang aparador si mga sinina. Abli na ugwa ng iyang mga gamit. George! George ka naman! George! Ma? Elaine! Anak! Ni Ana nagnakikat sa eskwelahan. Unsay nakita po? Ano nagila ka? Huwag na. Ma, naon sa maning kwarto niyo ni Papa? Anak! Ibiyaan at ang papa ni mo, tay. Unsa? Ma, unsay gibiyaan? O ako makasabot? Asa man di si Papa, ha? Ma? Asa si Papa? Paminaw, Elaine. O ginaot nga imo ming masabtan. Dili na tinuod, ma. Dili na mahimo ni Papa na to. Si Papa ang idol na ko nga lalaki, ma. Dili na mabuhat ni Papa. Nagtumutumo ka lang, diba? Okay naman mo, diba? Sige, kaingon ko na. Gitago lang na mo ang tanan ni mo tungod sa akong hangyo. Aron dili ka maapitan. Apan parehas naming papa di mo gagipagkapoy sa mong pagpakaronig doon. Dili niya angay mahitabo. O dili, ma. Elaine! Hindi kinahanglan ko ni Papa. Elaine! Elaine, nak! Elaine! Wala kinang ako kikot. Elaine!
Yan ang mga maninita mo sa kong parents. Dili ko gusto ko magkabuhag sila. Dili. The number you have dialed is either unavailable or out of the coverage area. Please try your call later. Hindi na makontak si Papa. Salamat ka ng aplikant. Hindi mo ako mag-asa nga lugar gani ato si Papa, ma. May nahibawaan ka, ma. Sultihi ko. Kayong dili na ko'y kasulti si Papa mo. Anda kong eskwela. Usa, kinuha ko na mo na. Kayo nagbuhat ka. Asa lagi si Papa, ma? Elaine. Kalihat lang. Si Papa. Unsay gibuhat nimo din eh. Ngano nakatultol ka din eh. Si Mama ang nagsulti na ako. Dili man ako ni mo padayon nun. Papa George! At sa itong mga toys! Atuan si ate nimo Arlene. Masituan niya. Ate Arlene! At sa itong mga toys! Mansibot di pa sa buti ni ba? May lain akong pamilya, Elaine. Dugay na. Kung unsa may gisulti ni mama nimo, diha ka nimo. Tinuod ang tanan. Ganun pa. Ganun man. Biya na, Elaine. Kay basi mo abot na ang bag-o na kong asawa. Makita ka niya. So, basta pa ka man napakasbation sa imong kabit. Isa na ako kay mong anak. Sakit tagod pa. Gano pa. Diin mi magkuhag sa mama ni mo. Mauli na. Luwi kay sa mama ni sige na hilak sa bay. Nahibaw lang imong inahan. Nga di na siya ang akong gimahal. May bag-o na kong gimahal o may bag-o na kong pamilya. Maulakaw na. Ayaw na og balik pa din kundi ka gusto nga masuko ko nimo. Pa! Mabaluoy ka na mo ni Mama. Ayaw nagbiwat na mo. Di ka ba magkasabot, Elaine? Ginambiya na! Ug ayaw na ko niyong huna-huna. Wala ko makinahanglan ninyo. Lakaw na! Papa George! Papa! Kaon, anak. Kay basig maliit ka sa eskwelahan. Nak? Anak Elaine. Ayaw. Ayaw ka bala ka, ma. Dili na ako gubon akong kaugmaon tungkol lang sibuhat ni Papa. Ipakita na ko niya nga kaya ra nato bisan og wa siya. Kinahanglan magtinabangay ta, ma. Ikaw, Sat. Nahibaw ko dili ni sayon alang ni mo. Tabangi ang imong kaugalingon, ma. Makaya ra lagi ni nato. Ayaw lang ko pakita nga luya ka. Kay ikaluya sa nanak ko. Elaine. Anak. Pero kaligoy ni mo, ma.
Nakaya ni mo ang ginugtayon nga gituntok ang papa. Wa ko mahibaw kung di kagikan sa maong kusog. Tungod kay mahal ko kayo ang imong amahan. Saludo ko ni mo, ma. Kung si Papa ang akong gihimong idol, tungod sa iyong gipakitang piki nga pagmahal nato. Karon, ikaw na nga akong idol, ma. Gusto ko mahimong sama ni mo kalikon. Lisod kayo na, ma. Pero kailangan na ako. Kaya wala nila magtinabangay ng higayon akong tikitan na lang, Mama Pamela. I love you, ma. Dili. Mula pusto, ma. Mauman ko sa kong pag-eskwela. Kung di kinahanglan nga magtrabaho ko sa mag-eskwela, kaya wala si Papa, buhaton ko ka na. Ipakita na to kang Papa nga makabarog tabisan o buhat na siya. Congratulations, anak! Nagkahuman ka na gid sa college sa imong kaugalingong pagpaningkamo. Salamat sa suporta, ma. Gikan ka ron. Dili na ka manarbaho. Pahuway ka na, ma. Ako na bahala sa tanan. Salamat, anak. Eileen. Ma? Manny, anak ko, ma! Ay. Paamin na ako, ma. Nadugay ko mo, traffic kaayong. Oh. Eileen, nak. O sige, buhat na nitawhan na din eh. Elaine. Anak. Ayaw pagtuol ako! Eileen. O gayo ko tawag ang anak. Kaya kinagputula na so ka nagibiyaan minimong mama. Ma. Eileen. Nak. O si buti pa sa buti ni ma, ha? Mas maayo sigurong unya na ta magsulti. Kanang mo kalma ka. Ah, dili, ma! Gusto kong tubag karon-karon dayon. Ano mahibaw ko kung nalungian na sila din uban sa iyang... Imong mga igsuon. Akong mga igsuon? Igsuon mo sila sa imong amahan, day. Og midangop sila nato kay wa na ang ilang inahan. Kung si buting yung pasapot. Patay na si Jennifer. Ngalang inahan. Og di na ko kaya nga ako'y mo ati Manila. Kay mga gagmay pa sila. Og may gipamati sab ko. Oh, wow! Kung si buti yung ipasabot, ma. Ikiyang pati manon siya mga anak siyang kabit. Wow! Grabe na yun mo kabagag naong tawhana ka. Huwag kabutangan sa kabaga sa imong naong. Gusto na! Eileen, bisan pa sa gibuhat sa imong amahan nato, apat amahan mo paghihapon siya, og ako siyang bana. Buot mong ipasabot, ma? Gadawat rin mo nga mabalik si Papa din sa ato. O ban ining ang mga anak sa pagpakasaha? Nak. Kung makadawat ka nila, ma, kinagpaulipon ka magod sa buwisit mong gugma ni Papa, ako dili!
Kaya gikauban sa naman tag-adlaw din sa bay. Mong ako'y mapahawa din eh. Ayaw! Elaine! Elaine, anak! Elaine! Elaine, anak! Asa ka? Nanakdahan mong imong mga gamit. Nadungog din mong akong tubag, anak, ma. Ayaw ka bala ka. Ako paghihapon ang bahala sa mga panginahanglan. Apanong kapadunggon ko ni mo nga ni apil pagkaon sa kung hinaguan ka ng mga buset nga imong gidawat din sa bay. Murag may sobra ka, Elaine. Dili na kini ikaw. Gihimo ka ng mga tawhana nga mayngon ini, ma. Hangtod sa ako kamatayon, kasilagan ko siya. Elaine! Nak! Elaine! Elaine! Ano siya maminaw na ako? Elaine! Kisa man na nawag ka. Okay, kadlaon pa man di ay. Kitsa man ni. Oh, si mama. Nga nang nanawag man ni siya ni mga oras ha. Bago pa man ko lang kapadahan niya siyang allowance o para siya maintenance nga tambal. Hello, ma. Elaine, nak. Nakidaan na mo karon si Papa ni mo diri sa ospital. Unsa? Nak, bisag karon lang. Arami sa ospital, nak. Kay basi, dili na ni mo maaftan si Papa ni mo. Naon sa man na siya? Uy, kagiyang heart. Kalit lang siya nalupog sa bahay kaniya. Dugay na niyang gisulti na ako nga. Delikado na ang iyang kahimtang. At nga pa sila madto sa bahay. Operahanan unta siya. Apan, wa na siya magpa-opera tungod kay dakong kantidad ang ikinahanglan siyang operasyon. Gipanugon yan ako nga. At imanon ko ang iyang mga anak. Diyang patay na ang inahan sa ilang mga anak. Ang ilang mga anak lang. Apan di sab ko makatugot nga ang mga anak lang niya ang akong dawaton. Kay mas nagkinahanglan siya sa akong pag-atiman. Ma. Nak, hangyo ko lang. Kalimtan na lang nato ang tanan. Gusto na. Iko na. Wa ka ba kapuya nga pirmi na lang kang bation o kasuko sa imong amahan? Pasaluan na lang siya, nak. Ngano dali naman kayo ko nakapasahilo ni Papa, ma. Kitang tanan masayop man yun. Way perpekto na to. O kung nakapasaylo man nato ang Ginoo sa atong mga kasaypanan, kita pa ba ka? Dili pa na ko kaya, ma. Sige. Gitumanan natin kasi mong gusto nga mo anhi ko din sa ospital. Aron makakita ko niya. O basin, mauna kini ang katapusang higayon nga makita ko siya. Igo na siguro. Adto na ko. Anak. Elaine. Asaylo ako. Anak. Gusto lang kong mahibaw ka. Nga proud kayo ko nimo sa akong pagkuha.
nahimong responsable ka. Nakauman ka sa imong pag-eskwela. Sa kagalingon di mo paningkamot o giatiman mo ang imong inahan. Gawa na ko mabuhat isip mana. Malipayon kong nakita kang nagmalampuson. Ug natuman mo ang imong mga pangandoy nga wa ko. Ug gusto ko kunwanaw ni ako. Mosab na itudlo ni mo sa imong mga manghod. Anyo ko lang. Di sa natagan ng kunimo ang katapusang higayon. Bisan sa hamubo lang nga higayon. Makabawi ko. Diyan mo sa di pagkumawa din sa kalibutan. Kiangkon ko ang akong mga kasaypanan. Dawata na ang pagpangayon ako. Pasaylo ni mo, anak. Pasaylo ako sa akong mga pagkuwang kanipo. Diligid ko kayo mo. Elaine! Elaine, nak! Elaine! Mamatay na lang tingali ko nga di ko mapasaylo sa atong anak pamilya. George! Karoon na lang. Karoon na lang siya mo balik. Karoon na nakalisod na si tungod siya binuhatan. O magbilin pagod siya na mo ni mamang problema kung mawa na o niya siya. Nisabot ang akong kalagot. Makalagot! Makalagot siya! Pero ganun ingon mo ko ini ka-affected. Ginaglagot manood na ko niya. Ubiyan ako din. Basta mausap pag ako una-una. Tita, lami ang imong food nga giluto. Salamat, tita. Thank you, tita. Welcome. Panghugasin ang kinaan ninyo, ha? Kay pakanon ko na si Papa ninyo. Yes, tita. George, nanang imong pagkaon. Akong i-elevate ang imong unlan, ha? Aron mahungitan ta ka. Dali, be. Oops. Nganong kahit naman ni siya? Bugnaw na siya. George? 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 Pasaylo ako. Nabisi ko katiman sa luhan mo ka mga anak. Wa man lang ko sa imong kilinan dihang ibawian ka na sa hinawaman mo kinabuhi. George!
Ag-ayo-ayo sa imong panaw, George. Ako na'y mangayog pasaylo. Nga hangtod din sa imong lupong. Huwag yun magpakita sa ilang. Pasensya ka na kung bato kasing-kasing ang atong anak alang nimo. Bahuay sa dayon. Ayaw ka malaka sa duha mo ka mga anak. Ako na'y mahibaon nila. Padayon si mong panaw. At tanami. Tuwan ang sakyan ng papa. Madulak siyang lubong. George! Pasilo ako. Hiwa ko mahatag ni mo ako pasilo tiyang buhit ko pa. Pasilo ako nga nabutaan ko sa kong nakong pagtubot ni mo. Pasilo ako pa. Mahimong uway na ang tanan. Apan hinaot nga mandawat pa ni mo nga kong pasaylo. Ang mga kasing-kasing nga sobrang napasakitan, lisod nga makapasaylo. Apan hinaot, ning adlaw sa pagpamalandong, magkahuna-huna kita, nga buhato nato kana, sa dili pa wahi ang tanan. Kay ang pagpasaylo, gikinahanglan, aron makadawat usab kita og pasaylo, gikan sa Dios. Taking a drive, I was an ideal, looked so alive. Og dinhi mga higala, natapos kini atong sugilanon nga atong gipahaom ning adlaw sa Semana Santa, nga atong giuluhan og hangtod sa kamatayon. Kining maong sugilanon, gisuwat ug ubos sa direksyon ni Teresa Tirol. Music narrator, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas, Jeffrey Gabunada. Sa dili pa kami hingpit nga manamilit, ania ang mga artista nga mo'y naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Elaine, Jelly Haka. Pamila, Marites Albores. George, Marvin Sanchez Caballero. Marina, Carol Marie Hikain. Boy, Jeffrey Gabunada. Hangtod sa sunod Semana Santa pohon, kini si kasamang Randy Padayaw Suson. Manghinaot kaninyo og maayong adlaw sa pagpamalandong. Tatak RMN. Something I'm made for. Something I'm made for. DY Tanawa! Og sunugan ninyo ang iyong hari! Aduna kami